Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, maayong adlaw, maayong gabi kanatong tanan, no? Adlaw dahil karong Martes, November 19 to 2024. Nya atong ipadayon ay ang sumpay ning sugilanon sa mga asoy ni Kuya Goliath. Unggay malunggay, unggay kamunggay. Ug salamat kayo mga ka-DJ sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Mga bata! Amen ni Kuya Gulya! Kabutan ninyo mga bata mo! Iwat mo na ko! Hinahinailan mo katawa kay masudlan og langaw ang inyong baba! Asuhin na ni Kuya Gulya! Sige! Panglingkod mo paliog mga bata kay dura ko espesyal nga asoy para ninyo gikan ni Kuya Goliath ninyo! Pareho mo! Mao ni istorya ni adtong karaang panahon dunay agta nga usara ka buok ang mata! Migo, kay buutan ka man nga bata, na ako'y hatag nimo. Unsa man yung yatag na kumigo? Akong ihatag nimo ang akong tus-tus. Tus-tus? Og dito nagkasuod og nagamigo ang tangaw sorry mata o kang buutang bata. Og unya pag yun. Oh, uy, kinsa man tong nangablit sa akong likod. Agba! Mga asoy ni Kuya Goliath! Ang butan na bata, malipay na dulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Sa pag-eskwela, si teacher malipay. Mga asoy nga kay bulungan para nato nga mga bata. Ang butan nga bata. Ni tatay mo tuman. Ang Mga asoy ni Kuya Goliath. Dalikan ninyo sa RMM Production Center. Tatak! RMM! Ang butan na bata, malipay na dulang. Ang butan na bata, hinanay binangga. Hello mga bata, kumusta kabutanan? Sa tanan to pagkaigsuunan nga namati na to karon, kumusta? Sa tanan gayud nga namati na to ha? Labi na gyud sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, basta Toledo, Kuya Nick Pipito. O sa tanan gayud nga namati na to, hala, mga bata inom mo sa Don Pepe, tabi mo ni the best kay natong imnon mga bata. Labi na gyud sa ato ang mga dagko ang atong imnon, ang Sid Panyawan Coffee Mix. Mao na lami kay natong imnon, labi na gyud sa mga tao ni Kuya Nick Pipito diha sa Toledo nga ang giinom ang Sid Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo ninyo diha. Unya karong pizza 20 po sa Disyembre magkita ta ninyo sa tuang drama diha sa DAS. Ang imbitar nato ani ang mga grupo sa ilang barangay labi na gyud ni Kunsiar Arnold Claviste diha. Oh, mao'y nag-imbitar nato ani ato ang kalingawan diha. Pizza 20 sa Disyembre ha, magkita ta ninyo diha sa ato ang drama nga Langit Ka Kilat Ko. Okay mga bata makasama aniya kita sa ikaduhang sumpay sa kong asoy kaninyo. Unggay kamunggay! Pagka malumo gayon, o kasing-kasing di mo tatay ustoy. Kining. Dili ka daw, simple si kataw. Imong ipaambit ang imong kahibaw, o gingon man ako, ang kaayuhan, nga akong mahatag sa pandawa sa tao. Labaw sa tanan, dako kay kung tabang alang kaninyong katawhan. Og saksi ako sa imong kamayo tatay ustoy. Sukad sa gamay pa, og hangtod karon, kanahingkod nako. Kiligid ako, makalimtan ang imong gibuhat nako kaniadto.
sa pula. Uy hala. Naigo gid. Natumba yung taon. Dong, amping pud mo nga dili maigo ang kamunggay. Luoy taon kayo natumba. Bata para maning kamunggaya. Usa mo tani pagdako ini. Ug dili ni ampingan. Okay naman agad. Sakdi lang, mamatay mo na. Sabi ba tayo dagang tanong naman kamugay? Oh, mamatay ka na siya. Ano pagsulti ana mga dudong? Bisan pa og na ay daghang kamunggay nga tanom. Mas maayo nga ato kini nga mapunan sila og palambuon og maayo. Kay dako kay kini katabang natong katawhan. Sa mukha naman na yun. Ay, taw! Nagliksyon mo noon ka na mo noon. Duwatang biskit. Saan mo kayo? Tamo kay duwatang biskit. Golden. Ando ka baliw ng mga iwas. Kaya tasa kaya ato sa ning tarungon taon ang natumba ka kamunggay. Buka bigani bigani. Sa buka kita. Tarungan. Ayaw giyataki dong. Mayroon mamatay na. Saan mo kay ka na? Para kamugay na. Imo namin kisamok-samok sa mundo ha. Rumpod. Tagam. Ya takal. Sinuo ko ning mga bata ah. Kineng. Imo kong giluwas. Kikan sa mapanamas-tamasong mga bata. Imo kong gikuha. O gidadi na sa inyong panimay. O giatiman. Pasaylo ang giibuta ka dito ha. Ituyo na ko aron nga madagti ka dinhi. Kada bala ka ko nga dili ka luwas ditong dapita. Dinhi sa kong poder, luwas ka dinhi. Kaluoy taon nimo kamunggay. Oh, kamunggay. Naigo ka sa bula. Di pag gidigo, giyatak-yatakan ka pa. Kaluoy nimo kamunggay. Oh, kamunggay. Ay, sayod ko nga makadaghan ka na siguro mapasipad edad tong dapita. Apan naningkamot ka nga mabuhi. Apan sadyang nakita nako ang pagyatak nimo. Dili na ko makatugot ka pasagdan ti ka dito. Ug niya, giibuti ka o gidadi ni sa ko panimay. Apan nabala ka ko kung mabuhi ka pa baka. Pero dili ko magpakawa sa paglaom. Buhiun ti ka, ampingan o katimanon. Sama sa usak ka anak. Kineng. Imo kong giisip nga sama sa imong anak ang pagkatiman. Pagmahalong pag-amping away sama. Puno sa gugmang. Og tungod niya na, gantihan ko ikaw, Tatay Ustoy. Kineng. Tagaan ko ikaw og labong nga mga dahon. Musa nga ko og dagan. Way unong sa pagbunga, aron sa ingon, makahatag og makatabang ka pa sa mga taong nakiranglan ka nako. Ano ya? Kineng. Yes! Nana! Nilabong na ko. Tagal na kay kong bunga. Dahon og sanga. Malipay gitong maayo si Tatay Ustoy kung makakita na ko. Butoy. Butoy. Uy, unsa ba? Kasaba niyo mo siya ka? Kambabad mo ba? Gidako lang da. Ulo, saba diha oy. Nakanang butoy nimo wala magdako. Uy, ikaw ba? Imo ginang apilo ng akong butoy, oy. Huwag na manghilabot nimo. Onya akong baba nang hilabot nimo. Pirmiro lang gidako. Saba kayo, sakit sedunggan, ha? Ibaw ka? Sakit ka sedunggan. Mo hindi ko ganahan ng pundok ka nisbay, kay sabaan kay ka. Baya siya. Nya, wa ka mabuang nako. Hapit na. Sa? Hapit akong mabuang, ha? Ha? Kabati kaya ka? Hapit akong mabuang. Mabuang ang imong batasan. He, tapa diha oy. Mura sa kag nindot kay batasan da. Sa may gusto nimo. Ha? Ay. Ah. Kanahan. Mga oras mo ka, oy. Bulu kang iling da. Dahil kang pangaoras. Aw hilom na diha aron di ka makaurasan. Ay. Butoy. Taman. Tanawa ra gud ang punuan sa kamunggay ni Istoy, tanawa ba? Ano ba? Naon sa man. Nilabong ug maayo. Nay, nanaghan ang sanga. Ay ba. Uy, la. Tuod. Nga naman. Gigiunsa man niya. Mauna. Unsa kay gibuhat anak? Perti mo gyud labunga gyud. Ano? Tayo Ustoy. Uy. Uy. Naana sa skaloy ay mangayo na sad siguro nagkamunggay. Nya. Sa may labot ni mo kung mangayo siya. Ikaw ba ang pagkamaritis? Lagyan ni mo. Himantayon. Saba ka diha ay mura sa kag dihiman tayo da.
Tay, Ustoy! Tay, nakoy paambit mo nga pwede na mong inegosyo sa imong kamunggay, tay. Kadungog ka, tay. Nakadungog ba ka? Oo, kadungog ko. Ang sama ko na imong nadungog, be. Ang imong kasaba. Oh. Ay, kaulas na saan? Ha, hanggaw ka bisag unsaon ka. Ha, nagbinugo na sad ka. Bungol ka, ha? Wa ka makadungog, ha? Ha? Kay Ha? unsa man lagi, unsa man. Nadungog na ako nga niingon si Kaloy nga makasapi ko nun si Ustoy. Pinaagi siyang kamunggay. Alam grabe na guro. Unsa? Wala raan ni mo, eh. Sa ko pagi ha, ya kan. Sa pagi. Maunay atong imarites, toy. Kung unsa, toy. Tay, unsa naman? Di ba, ingon ko nimo nga bukita gyud ka sa imong kamunggay, di ba? Tay ka karon. Ikaw gyud tay kasi aw gyud mo. Bitaw, Kaloy, tinuod ka. Pero sa tinuod lang, maikog mangyud ko nga magpabayad sa money din hiyoy. Unya, mupalit og kamunggay. Wa man ko kumaanad nga mamaligya gud. Sayod, bitaw ka na nga ihatag ra magila na akong kamunggay. Maugid na, tay Ustoy. Nakabenepisyo man gani ko ana. Pero tay, lain sa kay nga ihatagran nimo nila ang kamunggay. Unya sa ilang bahin, ila kini ginegosyo. Kay ilang mang isagol sa pandesal ang kamunggay. Wanang angay lang sa gadawato nimo ang ilang bayad. Makakwarta no niya ka anak, tay. Ang butan nga bata, malipay magdulag. Ang butan nga bata, hinanay binangga. At ang inyong mga batang supay sa kung aso ninyo ni Sibunaw ng naguluhan. Umgay, kamunggay, din nilang sa mga aso ni Kriguliat kinitanan galit ka na to sa RMN Drama. Bata, ni tatay mo